45 ang isa. Salamat. Para sa mga seminar yun. Salamat.
Pasalamat sa mga grasya na dawat, sa malabern sa kuta, ika ni Marcosa Kabaho. Amisa alang sa makalag ni Elvirando, Elpicho, Adonis, Apolonia, Marcosa, Emiliano, Benirando, Bonifacia, Ezequia, Florita, Emiliano, Junicia, Francisca, Pedro, Romulo Sr., Tranquilino, Juana, Lucio, Cirila, Fabian, Bernardo, Silveria, Baristo, Christine, Albino, Victoriano, Elsa, Catalino, Diosdado Jr., Diosdado Sr., Amberlin, Edwin, Magdalena, Espirichon, Rico, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. So, wala 1 or 2, then 3 or 4, then 5, 6. Pareha din ang Shirley din. Ito kong ito pala ko, ay, di ba, then Palihog sa pagtindog alang sa pagampo, sa tuig sa ikyong sa dialogo, sa nagkadaiyang pagtog mga luma, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Labing kang mga kanunang buhi nga Diyos, ang labing maluluyo ng mabination. Magpasalamat kami kanino sa kabuhatan o sa kinabuhi, nga imong gipiyal kanamo, sa tinuod kaming katawan sa mga nagkadayang relihiyon, espirituhan ng mga pagpangiyak, liwag mga tradisyon, kinsay mga mangyok kanino sa nagkanalaing ngalan, mapaubsan ng nagampo nga ihatag mo kanamo, ang kagayunan sa pagtahod ug tugwang pagbinuwatay sa usag-usa, ug sa pag-unob sa mga paril sa pagpabahin-bahin, na nagdarog taliwala sa walay pagsinagtanay ug mga panagdangi. Hinuwa kaming mga instrumento sa imong kahayon, gugma ug kalinaw. Giyahay kami sa paglakaw kanunay sa imong agyanan, ug minahinong tuburan sa paglaom sa tanan, aron amang mapalgan ang imong dalaang pagtana sa usag-usa. Ipakita ka namo ang dalan sa panag-uyon kay usahan, aron makabot ang kinapun-an sa tawhanang panag-inig sa unay. Ihatag ka namo ang kaalam sa pag-ila sa kamaturan, ug sa gawas ng pagpili, sa husto ug matarong, aron nga kining kalibutan nga mahimong mas mayong dapit nga kapuy-an. Sa hiniusa, magagaw mo labing gamhanan nga Dios, nining tuig sa ekumenismo dialogo, sa nagkadaiyang pagtug mga lumad, nangamuyo nga hatagan mo kami sa kalamo kadasig, sa pagtuman sa imong kabubuton, aron kaming imong katawhan nga nagsangpit kanimo, sa lalaing pangalan, mo respeto sa usag-usa, aron kami mamahimong usa, ubos sa imong walay puas nga giya o gahom. Panalangin ay Ginoo kaming imong katawhan, nga gasangpit kanimo sa lalaing pangalan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Palihog sa pagpanglingkod.
pasiuna sa kasaulugan. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Karong Domingoha, mao ang unang Domingo sa Kwaresma, ug atong gisugdan ang atong panaw sa 40 ka adlaw ngadto sa pagkabanhaw. Kita mga katawhan sa 40 ka adlaw, diha sa Daang Testamento, ang katawhan sa Dios nanginahanglan og 40 ka adlaw sa disyerto aron sila motubo o mulambo diha sa mga pagsulay, kalisdanan ug mga kasaypanan ngadto sa pagkakatawhan sa Dios nga andam sa yuta sa saad. Si Jesus nagapalabay sulod sa 40 ka adlaw ug gabii didto sa disyerto diha sa pagpuasa ug pagampo aron maandam siya sa pagpuyo sa klase nga Mesiyas nga gusto sa Dios nga Amahan. Kita usab karon tinatagan og 40 ka adlaw aron sa pagsusi sa atong kaugalingon at ubangan sa Dios. Kung gusto ba kita nga mahimong Kristiyanos, sigon sa plano o kabubuton sa Dios. Manindog kitang tanan og ato karong awiton ang awit sa pagsugod. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang ginuman na akan ninyo. Karon ang unang Domingo sa Kwaresma. Uning panahon sa Kwaresma, kini ang panahon alang sa pagampo, pagbuasa o pagpaambit nato ngadto sa uban. Nagsura may mutang angayan utako sa pagsalmot ng Santos nga Misa, ato unang hinulsulan ang mga kasalanan o kalapasan nga nahimo. Kitang tanan nagakumpi sila po sa Dios. Ang mahal mga gawang sa tanan. Huwag kanyang mga igsoon, kay nakalapas da kong uyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyok ang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaniyong mga igsoon, alam niyo iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan ang kita sa Dios nga magagagawom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kay nakasala kami kanihimo, ipakita ang imo kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kristo kaloy kami, Kristo
to kaluy kami ipakita ang imo kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Magampo kita. O Diyos nga makagahom, pinagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot ka makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon o paggabanhaw ni Kristo. Ug tuloy kami sa paghubad nini sa among kinabuhi. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kinimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya, mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihoy pa niya ang buho sa ilong sa tawo sa makapabuhing gininhawa ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya, naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden sa silangan ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babay, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babay, makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod man gud siya, nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan, ug mahisama kamo kaniya, nga nasayod, unsay maayo, ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy maanindot kaayo ug laming kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siyag bunga ug gikaon niya kini. Unya, gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nila kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa, naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera aron itabon sa ilang lawas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maloy ka Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy iya ko Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugas akong mayo sa akong kasay
paypanan. Og linis ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa kong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, og nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gama dinhi ka nako, o Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod ka nako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan. Og ayaw kuhaa ka nako ang imong balaang espiritu. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi ka nako ang mauyonong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil, og ang akong baba magsangyaw sa imong pagdaig. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhi na sa kalibutan ang sala sa wala pa gani ihatag ang balaod. Apan sanglit wala may balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tawo gigamhanan sa kamatayon. Lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawong umaabot, apan dili man nagsama silang duha. Kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ug may kalainan ang sangputanan sa gasa sa Dios ug sa sala sa usa ka tawo. Kay gipahamtang ang silot tungod lamang sa usa ka sala,
apan ang gasa nga gihatag tapos sa daghang pagpakasala naghimog matarong sa tawo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tawo, labi pang maghari kadtong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sa gasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Busa, ingon nga ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy nahimong hinungdan nga silutan ang tanan. Pinaagi usab sa matarong buhat sa usa ka tawo maluwas ug makabaton sa kinabuhi ang tanan. Kay ingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo daghan ang gihimong matarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hinuloy ang akong karikasi, o gihatag ang imong gugman. O Diyos nga mapinagkaon, palupahin mo ako. Kami mong kakayan sa pagpapina, kung pagkuyon Sa pulong mo, sa maayong balita, o Ginoo. Ang ginuman na kaninyo, Pumantala Santos Ebanghelyo sumalan ni San Mateo. Unya gidala si Jesus sa Espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi unya gigutom siya. Ang yawa midul kaniya ug miingon, "Kung anak ka sa Dios, himuang pan kining mga bato." Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, "Dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti si Dios." Unya si Jesus gidala sa yawa ngadto sa balaang syudad ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, "Kung ikaw anak si Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo siyang mga anghel pagbantay kanimo, sapnayon kanila sa ilang mga kamot, aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, "Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid ug ipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka ug mosimba kanako." Si Jesus mitubag, "Pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Busang yawa mibiya kaniya ug unya nagabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May son may hapon kinatong tanan o mga may hapon sab sa mga viewers karon sa Facebook Live sa DXDD. Kung atong balikan ang pipila ka mga bulan o niaging tuig, di ba itong nabantayan, dagan kayo mga trahedyang naitabo, di ba? Mga nailinog, di ba? Ang linog, singga balik-balik. Human sa linog, kung sa linog, ang pagbuto na po sa bulkan sa Taal,
After sa bulkan, nanapoy virus. Grabe no, ikan sa linog, padulong sa pagbuto sa bulkan, dayon nanapoy grabe kay hangtod karon kaning coronavirus. Kung tanaw na to ang panghitabo sa kalibutan migsuon, sa nahitabo karon, daghan kay mga pamilya nga nag-suffer, no? Daghang mga pamilya nga nag-antos og daghan usab ang nawad-an sa kinabuhi, nangamatay. Kini mga trahedya, mga sakuna sa Tagalog pa, mga hitabo, mga katalagman nga hitabo, matud pa, napakunoy mas grabe ani. Nasay ba mo unsay mas grabe pa? Usa pa'y mas grabe sa linog, mas grabe pa sa pagbuto sa bulkan, mas grabe pa sa mga virus, no, kanabay daw airborne nga mga kagaw, no, nga madalas hangin. Kabalo mo unsay mas grabe pa nga trahedya o sakuna o hitabo? Naside mo wala. Nawin nga skill kamatayan daw. Dili. Kaning itawag nila og tukso. Ano tukso? Temptation, no? Sabi ni siya pa, tentasyon, pagtintal, di ba? Mas grabe daw ni nga hitabo sa pamilya. Dahil yung mga pare nga mo hatag og example, labi na ko silang homily, ila na yung himon nga example katong kanta nga ni Eva Eugenio nga tukso. Kabalo mo kanta sa tukso? Ako ba ning hulman nga pulong sa mga ay di kong kanta. Kay ma-discover niya ko. Pero ang tukso, di ba, ang lyrics sana, kay rami ng winasak na tahanan. Hadlo ka ning tukso, no? Humana na, kay rami ng pusong sinugatan. Kay rami ng matang, oh my God, mas kanta, no? Grabe kining tukso. Pero ang pangutan, Migson, kining tukso, kining temptation o pagtintal, tentasyon, sala ba ni dili? Wrong. Dili gini sala. Ano man, Father, tingala sa anong dili man sala ang tentasyon. Matod ba migsuon, no? Kasi ebanghelyo karon kung balikan ang ebanghelyo, diya sa ebanghelyo karon ning adlaw ning Domingo, nagsaysay kini sa pagtintal sa yawa ni Jesus, no? Gitintal siya sa yawa. Ya, matod pa migsuon, nganong di man sala ang tentasyon or temptation. Mangutana ko niyo, have you experienced being tempted all the time? Kasi natin po mga gitintal mo or kamoy nanintal at ang balihon. Na yung mga tao nga kusugay manintal, no? Napay uban mga tao nga dali ra matintal. Nya ang temptation matod ba dili daw ni siya sala. Why? Matod ba sa katisismo sa simbahan, no? The Catechism of the Church, nga ang tentasyon dili sala. Apan ang tentasyon daw magdala nato sa pagpakasala or magdala nato sa pagbuhat og sala aming suon. No? Nindot kayeng ni siya nga pagtulunan sa simbahan. Magdala og makadala nato sa pagpakasala ang tentasyon. Kung magpadala ka sa tentasyon, makasala gid ka. Kung ikay manintal, mas grabe ka nga magbuhat og sala. Kinsa man diri ang kusog manintal? Nainawtanan ako, Father, natintal na ka or gitintal ka? Secret. Na may manintal, no? Kanang panintal daw sa asara na, no? O labi na pari, daghang manintal sa pari. Bitaw, joke na. Kaning kuan yawa, asa man dapita, no? Ang yawa gid mangita nagpamaagi nga matintal ta. O ang yawa po mangita pamaagi nga ikaw may manintal. Mas grabe nang sala kung ikay manintal. Kaya ang tentasyon mo kunin siya dili sala pero magdala o makadala nato sa pagpakasala ang migsuon. Ang tentasyon daw dili ra tong imagination niyo nga murag green ha. Ang tentasyon daghan siya og klase, no? Ang tentasyon pwede sa tao. Ang tentasyon daw pwede sa mga butang na matintal sa butang, no? Matintal sabta sa
pagbati. No, mo man di ang weakness nato usahay. Ang tentasyon matintal ta sa atong gusto o hilig o tinguha o kasinatian o guban pang matang sa aspeto sa atong kinabuhi nga magdala ug makadala nato ngadto sa pagpakasala. So kita siguro dinaangay nato nga ilitok pa pero matagusan nato nasay di gyud ta, no? Kanus ata na tintal o kanus ata na nintal maigsuon. Mao nga si Jesus diya sa ebanghelyo maigsuon karon nagdapit o naghagit kanato nga mudangop kita sa Dios diya sa ato mga pagampo ug pagpuasa aron kita malig-on og dili madaog sa yawa nga magtintal kanato sa bisan unsang mga butang nga nagpalibot kanato. Ang importante gyud kanang pagampo, no? Kung huwag ang pagampo maigsuon, di kita madala sa tentasyon. Kung kulang ta og pagampo, labi na gyud ang prayer life kung minta na may mga gitawag nila spiritual dryness, di ba? Kisay mga maampuon diri. Kanang always praying the rosary every day. Isa daw kamot sing gaampo. Usa, duha. Ang uban day wala no, uban silang dala-dala rosaryo nas bulsa pero wala gamita. Gamay kay na ni isa, siguro ang uban maulaw siguro mo isa. Pero I'm sure majority gyud nga usahay nagitay spiritual dryness, di ba? Day mga panahon nga mampuhon kay ka, prayerful kay ka, pero napay mga panahon nga wala lami iampo. Di ba? Kapoy iampo. Nga naman na yawa nang ga danin nimo gabitad nimo nga ikaw kapuyan, no? Ayaw kapoy-kapoy, no? Ayaw urog paluya-luya kay kung maluya ka diha musud ang yawa. Labi na gyud kung dili ka magampo kanunay. Matod pa sa kasagaraan nga komentaryo ning maong bahin sa ebanghelyo maigsuon, nga ang tulo ka pagtintal sa yawa ngadto kang Hesus naghulagway usab sa tulo ka matang sa tentasyon diya sa tong tawhanon nga kinabuhi. Kung atong i-relate sa tong kinabuhi, unsa po itong mga butanga, no? Kung atong i-relate sa kinabuhi sa tao. Una, diya ang pagtintal sa material nga mga bahandi or wealth, di ba? Usahay kita matintal ta sa kanang kwarta, importante man na, di ba? Kung watay kwarta, di ta ka palit, di ta ka kaon, no? Di ta ka watay di ta kalihok mo ulit kwarta, pero inawton ta ang kwarta, dili mo makapagapos or di mo mag-control nato. Kaya sa mga God, ang tao kulang bitaw sa kanabitang itang ilaw si tawgana, dili kontento, no? Kunay kwarta, mangita pag laing kwarta kay dili kontento kung unsay naa. Kaya kung once kay ka di kontento sa imong unsay naa nimo, sige ang pangita, no? Ang needs nimo may mo ng wants. Nga ang wants dili na importante kaayo, di ba? Unsay needs? Punay pinaka-importante po wants. Katurang mga di kay importante. Usay ang dili importante may utong unahon. Shopee dayon, no? Dali kay karong panahon na no, dali kita maka kanita. Oh, dali ra kita maga napay cash on delivery, matintal ta, no? O tinon ba na? Ano maka-relate ta na okay. Gusto tag OOTD, outfit of the day, dapat kung nindot kay labi kung mag-post ka sa Facebook o sa Instagram. Ako hilig na ba ko na kung pusing-pusing lang, lupigan mo na ako sa pusing-pusing lang. Imot-imot lang, lupig yun, pero usahay, di maayo, no? Kung ang atong kabta, atong mga, siguro, kining material ng butang, usay makapagapos nato. Another, no? Usa pa may lain nga makapagapos nato or makapatindar kaning power, no? Gahom. Once ka na nakay posisyon, no, nakay gahom, musay mitabo nimo. O gamanan na ka, no? Dapat ikaw sundon, no? Kung say gusto nimo, dapat matuman. Kung dili, ka. Ihaw dayon. Tipion dayon ka. Kung di ka makauyon niya, pakpak sa trabaho, automatic, no? Kay gamanan man ka. Ya kung powerful ka, di nagka magsalig sa kabuton sa Dios kay murag ikaw nay gamahanan, no? Munay hadlok kung matintal ta sa gahom maigsuon.
Kung namo sa gahom, gamitan na sa proper nga paggamit. Kung gamahanan ka, ay kalimting Ginoo. Kay kanang imong gahom, kung imong nang gamiton sa maayo, daghan kang matabangan migsuon. O ikatulo, ang tentasyon sa kalibutan ng kalipay, pleasure, no? Katong imo mga hilig, gusto nimo, mga lulinghayaw, mga palami, no? Si Bishop bitaw siyang walay ganiya sa 345 nga English Mass, nin siya kaning pleasure, kining mga kalibutan ng kalipay, narabagid nato ni. Yung example, ang banag asawa. Kaya sa ba ang bana daw, kung layo sa asawa, yan nasa trabaho sa layo, kung kita ganig gwapa nga office mates, or mga angayan kayo, matintal na silang tutok-tutok dayon, dahil mga ig number. Kita mo sa malaala gabi MMK, kita ko gabi no, kapamilya gid ko, no. Diba? Natintal siya atong babae nga, unsa to siya? Promo, no? Kita check number, no? Call me, ni tawagi ko. Nya wala siya ka balibad sa tentasyon kay sexy good, no? Si Sunshine beto, gwapa ka nya taas, saktong height. O natintal siya. Nya sa lain bahin pod kung asawa pod, kung napoy kuan makita kang gwapong kauban nimo sa opisina or sa imong trabahoan, matintal pug ka kung sige tutok niya. Kaya sa ba matintal ta kung kulang ta sa isa ganito, kulag ampo, no? Dahil tang mabuhat nga di mao, no? Busa migsuon nasayod ko, no? Ako, kita, no? Kamo, kitang tanan, nagitay mga weaknesses, no? Mga kahuyangon, nga usahay mo'y magdala na to sa pagpakasala migsuon, no? Unay pangutana ko ganiya, have you experienced being tempted? Kasulay mo wala. Seryoso kayo mga dagway ba? No? May kayo mong picturean diri o may kayo mong videohan kay mga dagway, seryoso kaayo. Meaning to say, naminaw gid mo, no? Abi to ninyo, di ko gananing ako conscious kay ko sa camera kung lamin akong live, no? Without say nga, kawantay mo na ako nga ako may rector sa kuta, no? Sa una katong wala pa live, sigong misa alas 5, no? Kay ganal ko daghang tao, no? Malipay ko mulanta pero nanay live, lain ang pare akong i-assign kay conscious ko sa kuan sa video, no? Camera shy daw ko, no? Pero sige post, bitaw, no? Wabay nisaran mo na nga ako, na ako diri, no? Ako nagpadalas tentasyon nga mulikay sa kamera. Muna akong giatubang ng kamera. Muna ang hi sa mga viewers diya. Shout out daw, no? Tama sila. Shout out sa mga nag-view. Kaya dagan kayo mga friends na nas laing nasod sa US, no? Sa laing mga lugar. Labi na kung minsan na kayo mga Domingo, sige na sa view sa DixDD. Munang hi sa mga viewers. Shout out diya. Sito kayo no, sa mga shout out. Bitaw balik ta, no? Wala ta sa kuan atong gisgutan, no? Katong mga tentasyon mo to sa atong gisgutan nga tulong. Muna nga atong likayan ang suon. Apan nga nung aduna may tentasyon, no? Kani ako ni siyang nga pamalandong gikuha pa na ako ni usa ka reflection, no? Ako ning gihulman. Ang pangutana niyan tong pare, ngano man, no? Nga do na may tentasyon. Ngano ka na may tentasyon magsuon? Gusto mo balo kung sa ngano na yung tentasyon? O gusto dito na ako gusto pong magbalo nganong na may tentasyon, no? Kung walay tentasyon siguro linaw ang tanan, no? Walay gubot ang pamilya, no? Walay away sa banag asawa, di ba? Mga asawag bana mag-away usay tungod sa tentasyon. O say kung ang banag gani di na gana mapatanaw sa cellphone sa asawa, nani password, pero na gina, no? Kung manawag mo palayo, pare gabi no sa MMK, o mo palayo dayon kay kisa man nakabutang sa phone book, butay dag mama, o si mama, pero dito mamaha di ay na. Mami di ito. O palayo na gani na, pati nga lang ano, kung bana o kung asawa, di lang bana o asawa po. Bantay na yung banag asawa niyo. Once gani nga pagtawag mo palayo, o bantayin niyo na. Di ba na may mga cellphone nga ang kaning thumb no may ko thumb mark may ko mo open. Napay itong joke sa Facebook.
Na yung ba hubog, no? Yan ang tudlo. Di pa mo open tong mga iPhone nga cellphone. Yung ba katawa sa bana kay iyabling kumagos te ilwang gikuan day. Murag password nga mo open. Ubantayin niyo na matingala nga na may signal sa kwarto ano mo gawas man gyud. Oh, nanawag na ako akong boss or si mama. Oh, mo din na no. O mo ni nakaingon sa mo na yung mga kaingon nga magbulag ang banag asawa mag-away tungod sa tentasyon. Naiingon dia undang na Father B, no? Kay grabe na kay mong kuan gibati dire kay bullseye mo may kanunay sa imong gisulti. Nego mo sa gisulti wala. Igo na kay Father, please, no? Stop it. Bito, kani ako din siya ko na basi awayin ko niyo magmisa, no? Atangan ko ninyo dia. Ka Father, ikay kan gatag utip sa akong balag asawa. Dili ba yan, no? Ako ga painumdum lang ko, isip pare, isip amahan, no? Isip rector sa kuta, nagpahinumdum ta kay karong panahon na sa Kwaresma ni panahon sa paghinulsol kay bisag makasala ta natay chance nga magbago, no? Kung dako kag sala o paghinulsol sa imong sala o pagbinuotan, no? O malipay kay ng pamilya nimo kung ikaw makonvert ka, no? Gikan sa imong pagkabadlungon, ikaw na binuotan na karon. Ya ang nalipay bitaw no, di lang imong asawa, di lang imong bala, imong mga anak, labi na mas nalipay ang Ginoong galantaw nimo. Amen? Lami kayo mong picturean, kay seryoso kayo maglantaw na ako. Ay kung tutuki kayo ninyo, kay wala na ikaw. Gabi kayo mo tutok ba? Siyong tutok na ako, naulaw na kayo ko. Joke lang god. Duga sa pusta ba? Kaya na may mga viewers na to, bitaw, inkante kayo na aming suon. Nga naman nga, adunay tentasyon, no? Nga na matintal mang tao. Si San Mateo, sa itong Ebanghelyo karon, nagsaysay nga gidala si Jesus sa Espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Di ba Ginoo siya nga nang gitintal man siya sa yawa. Usay ibot ipasabot nini migsuon. Sa ato pa, gitugutan sa Dios nga kita sulayon ug tintalon. Dili aron kita makasala, apan aron kita makaamgo nga wala kita mahimo kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. So mo na si hubad ana. Nga but pasabot wala tay mahimo kung wala ang Ginoo. Sulayon ka kung ikaw ba lig-on ka, no? Ay umuan ni negatibo, no? Dapat ani mo imong positibo ang tanan. Nga na tentasyon kay kini nag-test ni nato kung unsa ta kalig-on sa tong pagtuo migsuon. Amen. O salamat kay murag klaro kay ang inyong kwanda. Klaro ba? O so Domingo balik na po alas 5. Malipay tapos makita nato kay kami ito magwaling pare kung dili sila ka get sa pare ka G. Usay makita sa pare sa mga tao. Oh, murag katlag kikuan lubot kay singa liso-liso, singa text-text, singa tabi, pero kung seryoso kayo, kapasabot na nga naminaw. Wala yawa nga ni kuan mo ni hungo nga ay paminos pare, no? Salamat sa Dios kay wala na tintal sa pagtabi-tabi. Diya kaya ang pare bitaw no kung magwali diya magtabi ang galing ko na mga nanimba, ma-disturb pud me, no? Ma-disturb me niya. Unay lang may isulti, no? Di na kagana mong paambit kay nga naman wa kag paminawa. Kay nga naman mundang pag natintal pugag undang, no? Ang importante ray balag kay tabi diya hala padayon di Father, no? Kay problema na nila nga wa na minaw nimo. O kamo po naminaw, nagninimba diya, paminaw gud mo. Ay magpadala ng mga tentasyon sa yaw kay kung magtabi na gani ka diha, no? Muli nagikas imong muhika pa sa imong cellphone, mag text ka, nya wali ang pare or natulog ka, kana iyawa na lang ga lihok diha migsuon. Busa aning panahon sa Kwaresma, kano kitang musalig sa Dios, mag-ambog ita, ang tentasyon maghimo kanatong mas lig-on batok sa sala ug sa dautan ug suon, no? Muna nga kay tentasyon, no, di gani sa sala. Pero himuan ni siya nga mooy makahimo ni mas lig-on ug mas mabinantayon migsuon. Hinaot po unta. Palihig manindog ang tanan. Ato ko rin padayon itong pagtuo, magdungan kita,
nagato kami sa Dios. Ang amahan, mga gahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahal sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kaniya sa mahal. Pinagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod ka na tong mga tao alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilan siyang sa krus sa sugod ni Poncio Pilato. Nagkanto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya. Aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Bubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Ang iyang gingharian walay katapusan. Nigato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagigikan siya sa Amahan ug sa Anak. Giyan ug sa Anak, gisimba sa ug himaya. Ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa kapagabanaw sa minatay o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Sa atong pagsugod sa panahon sa Kwaresma, mudul kita ngadto sa Ginoo nga nasayod sa atong mga panginahanglan, ang tubang sa pangamuyo kita miingon. Ginoo nga nag-antos kaluy kami. Ginoo nga nagantos, kaloy kami. Alang sa atong mga kaparian, nga gitugyanan sa tahas, isip magbalantay sa atong simbahan, nga sila mahimong tinuod nga ehemplo sa katawhan nga nagpabiling lig-on, bisan taliwala, sa mga hulga, sa kasilaw, sa salapi, gahom ug lawas nung kaibog. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo nga nagantos, kaloy kami. Alang sa mga tao nga anaa sa kagamhanan, nga dili unta nila gamiton ang ilang gahom sa pagyatak sa dignidad o kagawasan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo nga nagantos, kaloy kami. Alang sa mga kabatanunan nga nagduha-duha sa ilang pagtuo tungod sa daghang tentasyon, kami harong kanila nga magpabilin unta silang lig-on sa ilang baruganan sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo nga nagantos, kaloy kami. Alang sa tanang pamilya nga masakitan, na iskandalo o nagbudlay sa kaulaw, nga pinaagi sa gugma o kaluoy ni Kristong Hesus, sila makabaton na unta sa kadasig sa pagpakabuhi o makasinati sa hingpit na kahupayan o kaayo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo nga nagantos, kaloy kami. Nga ang mga nangamatay, gumikan sa extrajudicial killings, abortion, euthanasia o child trafficking, mahatagan na unta og kahigayunan nga magpuyo nga malinawon og malipayon diha sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo nga nagantos, kaloy kami. Alang sa mga overseas Filipino workers o OFW, kinsa nakasinati sa pagmaltrato sa ilang mga amo, kinsa nahibulag sa ilang mga pamilya og naglisod tungod sa kawadon sa gobyerno sa pag-amuma ug pagtabang, nga sila makalingkawas na unta gikan sa kasakit ug kalisod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo nga nagantos, kaloy kami. Langit ng Amahan, ang imong anak, gitintal sama kanamo. Ubani kami sa mga panahon nga kami tintalon. Tagay kami kusog
sa mga kahuyang, ug tabangi kami nga masunod ikaw namo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo among ihalan, ang among kagawasan, ang among pinatuhi, ang among karisganan, ang among mga malipay, kasakit o kagulanan, ang Take among emotion. Makigsuon pagampo kamo aron ako inyong sakripisyo dawat ta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Tumaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagibaya siyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad ining mga gasa. Pinagi niini nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga Kwaresma. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man na akan ninyo. Ibayang makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal Diyos nga tunay ug magkagagahom sa tanan. Ang igmatarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kaysa matag tuig nag-awhag ka kanamo sa paghinlo sa among kasing-kasing ug pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagabanhaw, aron sa pag-ampo namo sa labing mainiton ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasikon. Ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakatao kanamo pag-usab. Makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyo kami sa imong himaya dig silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Ginoong Diyos, kagahuma. Santos, puno ang langit, ug yuta sa imong himaya. Hosanna, Hosanna, Hosanna.
sa kahitasan. Daigunang nakaan may sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan, sa kahitasan. Santos, gayud ka Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu ang pagsantos ning mga gasa, aron mahimog niya lang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining nga siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo matanan ug kana, kay kini mga panglawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nining ito siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo mupanaw, si Kristo mubalik ngayon. Aron maghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, iningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum mi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang Santo Papa, ni Martin ang Arsobispo, sa tanang mga inordinahan ug gikonsagrahan. Hinumdumi usab ang maigsoon mga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amo kang himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan na kanimo makagagahong nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Magsun pa ngayon ta sa itong Amahan nga pasaylo ng atong mga sala, ug daton kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Ang mahal namo nga naasa mga langit, pagtaigon ang imong ngalan, umabot
kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanaon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawan upasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugiyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kinim ginuhim kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalino ning panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanoy sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo among manunubos. Gingharian ang gahong ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginong ni Jesu Kristo niyon kasi mga apostoles, ang kalinong ibilin ko kaninyo, kung kalinong ihatag ko kaninyo. Ayatan awang mo mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kababuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kay usa. Ikaw nga buhig hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Mana usab kanino. May sunod pagkita ng timasog panag-inig sunay. Peace, kalinaw. Dona nubis pacem, dona nubis pacem. Kini ang kordero sa Dios nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan, bulan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang aking kamukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
imong mga buhat, kalipay pa ang imong nahatag. Inis kalibutan, lumalabay ka lang, paninguha sa imong kagwasan. Uy, kabuhi, nasaan ba ang kasakit, tumikan sa sala? Nagpatalikod ka ba sa imong igsuon? Uy, kabuhi, nasayod ka ba sa imong padungan? Uy, kabuhi, nasayod ka ba kung asa ang imong padungan? Kinis kalibutan, lumalabay ka lang, naninguhang labas kaluwasan. Subukan ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Kinis kalibutan, lumalabay ka lang, paninguha sa imong kalwasan. Uy, kabuhi, nalantaw ka. Ang kami gumikan sa sala, nagpatalinghod ka ba sa imong sa imong igsuon? Uy, tao, nasayod ka ba sa imong padungan? Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langitnon, nga nagadasig sa among pagtuo. Nakahatag ka namo sa paglaom o nagalikon sa among paghigugma. Itugot nga makatununta kami sa pagpangandoy gayud kaniya, ang buhi o matuod nga kalanon, o nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata, atong ampuon, alang sa 2019 and coronavirus. Ginoong Dios ug among Amahan, midangop kami kanimo ning takna sa among panginahanglan. Ang imo kaming panalipdan batok sa 2019 and coronavirus nga nakakutlo na og daghang kinabuhi nga nakakay katawan sa tibuok kalibutan. Nangayo kami sa imong grasya alang sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon bahin sa kinaiya o ugat nudan nining kagaw o sakit nga dala niini. Magsubo sa pagkuyanap o sa daghan pang katawhan. Giyahi ang mga kamot sa mga doktor aron ating manunila ang mga masigiton, sumala silang katakos o alang usab sa mga ahensya sa gobyerno o sa pribadong sektor nga naningkamo sa pagpangita o solusyon nining maong epidemya. Nagaampo usab kami alang ni atong buyan sa maong sakit. Ibalik ihatag kanamo ang grasya aron buhaton namo ang pagpatunay sa kayuhan alang sa tanan ug aron namo ang mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga nagapuyo o naghari uban kanimo diya sa giusa sa Espiritu Santo, Dios nga sa kaangturan. Maria magkatabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Atong sang binutong mahal nga inahan o pinanggang aberin sa kuta, kitang tanan, makagahom nga Diyos kaming imong mga anak, nagalipay kaniya man kami ubos sa panalipos sa labing bulan, Aberin Maria.
ang among pinangga nga biyarin si kuta. Ito nga gumikan siyang pangamuyo, makabaton kami sa kanunay kaiwan sa lawas o kalag. Maga kami lata sa mga kasakiting kinabuhi, o sa mga pagpanaw, malikay kami sa nang katalagman. Kini ang pangayo, pinagin Kristo ang Ginoo. Pagambok ang San Miguel Arcangel. Tabangi kami sa panggubatan. Panalip di kami batok sa mga panglimong pagsulay sa yawa. Saan kami nagdangi kanimo, o prinsipis tanang kasundaluhan sa langit, kapinagi sa gawom sa Dios, imo ibanal sa impyerno si Satanas. Uban sa daw tamang espiritu, nga naglibot-ibot sa kalibutan, ang pagpukan sa mga kalag. Amen. Ang Angelos. Ang anghel sa Ginoo may piwilo kang Maria. Nangangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, bulan sa mahal nga bunga, sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka si Dios, iyang kaming nga kasasala, kaya sa oras ng kamatay. Amen. Aniya mulipon sa Ginoo. Matumalin ka na. Sumala sa imong ulo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, bulan sa mahal nga bunga, sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iyang Kaming kasasala, kaya sa oras ng kamatay. Amen. Bugang pulong na imong tao, o Iyo siya uban ka na to. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, bulan sa mahal nga bunga, sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios. Ikaw po kami mahal inahan sa Diyos. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo. Ibugo sa among mga kalat, aron kami nga pinagi sa pagpahibalo sa amin, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungkol sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalang adto si mayang pagkabanaw. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo, ngayon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuligan, mawalay na katusan. Amen. Mangligo sa Makariyot Migsuon. Since today is the first Sunday of the month of March, gangin ako ang nag-wedding anniversary ning bulan sa Marso. Naba diri karon inimba? Wedding anniversary sa bulan sa Marso. Magtiayon nga gikasal sa bulan sa Marso. Ay mo kaulaw. Naba? Sayang. Wala ba? Okay, wala man. All birthday celebrators for the month of March. Apil na ko ani. Manar ko. Tanang nag-birthday, ano sa tubangan? Manindog kitang tanan ng igsuon. Ginoo panalangini kaming tanan ilabi na ama imong anak nga niya si matubangan karon, panalangini sa Ginoo ilabi na kini sila nga nagsaulog silang adlaw nga tawhan ning bulan sa Marso. Kunta Ginoo ikaw mohatag kanila sa taas ng kinabuhi maying panglawas kahimsog. Kunta sila makapadayon sa pagpangalagad nimo, hatagi sila sa grasyang ilang gikinahanglan ug gipangayo. Ug iiway sila sa nang disgrasya katalagman nga sila motuwo di lang sa panuigon kundi sa motud nga kaalam o kabutan nga magsulod sa imong kabuton. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. At ang kanta happy birthday. To you. May God ever bless you. Matabakpakan sila, Mingson. Happy birthday.
Sa katapusan pagampo, no? Atong ang iyon mga tanang bata o batanon sa pag-anis tubangan. Tanang mga bata o tanang mga batanon kay una karon Domingo sa Marso. Tanang mga bata o tanang mga batanon. O feeling bata, pwede ra po. Ginoo panalangini kaming tanan, ilabi na mga kabataan, mga kabatanunan ngunta sila Ginoo, magtubo siya diya sa kabuutan nga magsubay sa imong kabubuton ngunta sila pag may sinugtanon sila mga ginikanan ngunta sila motubo nga himsog ug layo sa mga katalagwan ug disgrasya. Kini mga ipangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo. Manausap kini. Huwag manalangin kini makagahong nga Dios, ang Amahan, ng Anak, o ng Espiritu Santo. Amen. May iso natapos ng Santos nga Misa, manglakaw kita at ng gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Atong bakpakan ng Ginoo ang mahal nga berin sa gutang magsuon.